Gisikop kagahapon, Hunyo 25 sa operatiba sa National Bureau of Investigation ang tag-iya ug duha ka empleyado sa Bahrain Davao Human Resources Company nga nahimutang sa Magallanes Street dinhi sa dakbayan sa Davao tungod wala kini permit nga mang-recruit og trabahante. Dala ang order gikan sa Department of Migrant Workers. Gilusob sa NBI ang opisina sa recruitment agency ug ilang naluwas ang 12 ka mga babae nga nagpaabot sa ilang work permit og visa paingon sa laing nasod. Sumala ni NBI-XI Regional Director Attorney Archie Albao. We received a request letter from the Department of Migrant Workers, the MW, requesting us to conduct surveillance and entrapment operations against this agency, Bahrain Davao Human Resource Specialist Company. Kapin tuig nang nag-operate ang recruitment agency o walay permit. Usa sa 12 nga na-recruit ang nahinawi sa Newsline, Philippines. Dala man siya nagkuhan ma'am kay ang kung okay amo ang medical ma'am kana makalarga mi if na pod mi kanang visa gani ma'am kay ang kung nagbase magud sila sa visa ma'am. Bisan walay gitunol nga application fee kan processing fee ang mga na-recruit, illegal gihapon ang ilang pagpanguha og aplikante kay wala sila permit gikan sa DMW. Ang balaod sa illegal recruitment duhara ang elemento. Una, nag-conduct ka og any activity nga matawag nga pagrekluta, pasabot lista, recruit, enlist, ikaduha walay lisensyang otoridad. So base dire naay panlantaw ang gobyerno nga naay violation based on illegal recruitment. Matod ni Attorney Trinidad, ang illegal nga pagpang-recruit og mga trabahante dakong supak sa balaod kay walay permit gikan sa DMW. Mao kini ang kaso nga atubangon sa illegal recruiter. So based on that, NBI will file the case. We'll be filing a case for violations of Republic Act 8042 as amended by Republic Act 122 for violations of illegal recruitment, either large scale or syndicated. Samtang ang mga recruit di kinahanglang i-turn over sa DSWD kay ang ilang testimonya gamiton sa pagpaligon sa kaso nga atubangon sa Bahrain Davao Human Resource Company ang ilang recruitment agency. Of course, we will assist. The DMW is here primarily to assist our victims and make sure that they are assisted by the concerned agency. So we have also sought the assistance of the Department of Social Welfare and Development, the department which will provide temporary assistance and shelter. Sagad sa mga na-recruit padulong sa Middle East ug magsilbi isip domestic worker. Samtang ang uban dito kuno paingon sa Europa ug magsilbing tig pamupo og mga prutas kon fruit picker. Mayorya sa mga recruit taga Davao Region, samtang ang uban gikan pa sa laing lugar sa Mindanao nga nanimpalad nga maka-abroad aron makatabang sa ilang pamilya. Apan wala sila masayod nga walay permit ang ilang recruitment agency. Base sa datos sa DMW, sagad sa mga maghanyag og fly now pay later usa ka paagi sa pag-recruit, libre ang tanang gasto sa ilang makuha nga trabahante. Apan ikaltas gihapon ang gasto sa agency sa higayon nga makatrabaho sila sa laing nasod. Kadaghanan sa mga reklamo sa mga OFW, duha ka tuig silang kaltasan sa gasto sa ilang recruiter. Hinungdan nga magkautang-utang gihapon sila. Sa tuig 2022 nga record sa Philippine Statistics Authority, anaa sa 69.8% sa mga Filipino ang nanarbaho sa gawas sa nasod, mga babayi. Gawas sa kasong atubangon sa Bahrain Davao Human Resources Company, iban usab sila sa DMW tungod sa ilang kalapasan. Nagpahinumdom si Attorney Trinidad sa mga gustong mo-abroad nga una sila mga apply, gikinahanglan nga ilang makita ang permita sa ilang recruitment agency kay og wala kini mapakita, posibleng illegal ang ilang operasyon. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, stay safe.